usang retired Municipal Agrarian Reform Program Officer, Mr. Lopez Boto, nga papadisan ni Rosita Autor. Ano nag-explain? Dito sa layong bukid, may payag kaming agamay. Kaming nagtuyo dito, si nanay lagot si tatay. Ang among trabaho, kamuha ng pagkakay. Kamunog nito, papaliw ang humay. Among gitanong-tanong, saking kong kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluloy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Narinuyugan sa inuyoy. Sa matag Domingo, mulugsong kaming musimba, makapo sa Ginoo, araw pagagrasya. Kaya pagkahuman, sa tiyangihan kami mamahaw. Ang among dalang, mga bilanggoy, papayo ako ang nalawlaw. Among gitanong-tanong, saging o kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng magkaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Narinuyugan sa hinuyoy. Bukid naman ang panaw, sa'yo namang tungason. Aram dilihitan, sa pagsalong sa adlaw. Paugiling matuot, inabuhin bukid nun. Tumagkakabos, among daan kung isa, tinawa malipayon. Dito sa layong bukid, may payat kaming nagamay. Kaming nagpuyo dito, si nanay lagot si tatay. Ang among trabaho, panguha lang ang pagkakay. Kamunog nito, pabalyo ang humay. Among gitanong-tanong, saking og kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Narinuyugan sa hinuyoy. Sa mga Domingo, mulugsong kaming musimba, makapo sa Ginoo, parang hatagagrasya. Kaya pagkahuman, sa tiyagihan kami mamahaw. Ang among dalang, mga bilanggoy, papaliw ang buwan nga lawlaw. Sa matag Domingo, mulugsong kaming musimba, makapo sa Ginoo, aron
grasya. Unya pagkahuman sa tiyanggihan kaming mamahaw. Ang among dalang mga bilang ho'y pabalyo ang buhat nga lawlaw. Among gitanong-tanong saging ug kamuting kahoy. Walay laing trabaho kay pobreng makaluluoy. Ang among kalipay awit lang sa mga siloy. Nga dinuyugan sa hinuyoy. Bukid na nga nagkanaw sa'yo namong tungason. Aron dili aptan sa pagsalot sa adlaw. Mao kinay matuod inabuhing bukid nun. Tumang kagabus among naangkon bisan pinawa malipayon. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kami nagpuyo dito, si nanay lang ug si tatay. Ang among trabaho, panguha lang ug pagakay. Kamunok ligo, pabalyo ang humay. Among gitanong-tanong saging ug kamuting kahoy. Walay laing trabaho kay pobreng makaluluoy. Ang among kalipay awit lang sa mga siloy. Nga dinuyugan sa hinuyoy. Sa matag Domingo mulukson kamit mo simba, mag-apo sa Ginoo aron hataga grasya. Unya pagkahuman katiyanggihan kaming mamahaw. Ang among dalan mga bilang ho'y pabalyo ang buhat nga lawlaw. Sa matag Domingo, mulukson kamit mo simba, mag-apo sa Ginoo aron hataga grasya. Unya pagkahuman katiyanggihan kaming mamahaw. Ang among dalang mga bilang ho'y pabalyo ang buhat nga lawlaw. Among gitanong-tanong Salamat, my former boss. Ngan hanakon magura nga bukto mamarasing. Pareho daw na ano nire mga senior. O sa ka-oras sa nire pag sinabi na minudo. Magkusot ko na kwento nga tuho.